Monica, Visitation Lera, Luis, Rowena, PMMO, Rakaza, Filimon, Rosa, Isidora, Rodolfo, Mary Grace, Alan, Mario, Conchita, Remigius, Matilde, Celsa, Patrocinio, Cecilia, Conrado, Juliana, Leopoldo, Sebastiana, Leonardo, Souls of Alfredo, Serapion, Mirna, Orlando, Nesitas, Antonio, Marcosa, Braulio, Anatolia, Laureano, Henara, Francisco, Nicolasa, Souls of Luis, Concepcion, Olivia, Frances, Patricia, Debbie, Roger, Daisy, Lea, Macario, Mariano, Mamerto, Natividad, Julieta, Ursula, Perfecto, Crispina, Souls of Ruben, Benji Jr., Arthur Jr., Maria, Eusebia, Tomas Sr., Maria, Francisca, Angelo, Napoleon, Lucila, Josefena, Yu Cheng San, Tan Lei Kem, Hopo, Pedro, Rosario, Isabel, Pantaleon, Editha, Emilio Sr., Jerome, Flaviano, Garlon, Souls of Amada, Jose, Shana, Victoria, Teodorico, Graciano Sr., Demosthenes, Fe, Esther, Senen, Margarito, Carlos, Maria, Mario, Arnolfo, Marisa, Juan, Lesfelita, Souls of Regina, Primo, Evangeline, Margarito, Alex, Jaime, Titing, Macario Sr., Faustina, Hermogenes, Leticia, Alejandro, Macario Jr., Melvin, Apolonio, Raul, Souls of Bonifacio, Melanie, Lucel, Bernard, Magdalino, Griselda, Antonio, Teofilo, Patricia, Maria, Romeo, Hernane, Norma, Paz, Souls of Father Ignacio, Vicente, Dalia, Alma, Alvin, Hill, Amparo, Christian, Vicente, Souls of Ricardo, Heide, Cerelo, Vivian, Teresita, Benjamin, Lourdes, Lorena, Felicidad, Juanita, Conrado, Elsa, Ramel, Unborn Babies, Aborted Babies, All Departed Relatives and Friends, and for all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Thank you, and once again, good morning.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo, mana ang kaninyo. Mana ang sab kanimo. Mahigsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dandun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, kaloy-i ang imong katawhan o dugangi dinhi kanamo, ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom o paghigugma. O himuang kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Ini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi o hari, uban kanimo o sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Jeremias. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo,
niadtong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamatyon o pagtibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Diyos sa Israel, sa mga pangulo nga angay untang magatiman sa iyang katawhan. Gipatribulaag o giabog ninyo ang akong katawhan, inay inyo untang atimanon. Karon, silutan ko kamo tungod sa daotan ninyong mga buhat. Ako ang Ginoo, mo'y nagsulti niini. Tigumon ko ang nahabilin sa akong katawhan, gikan sa kanasuran, diin ko sila palaaga, ug dad-on ko sila balik sa ilang nasod. Unya mo sanay sila pag-ayo, hatagan ko sila ang mga pangulo nga mag-atiman kanila. Dili na sila mahadlok o malisang, ug dili ko na sila silutan pag-usab. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon ni ini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili ako matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Pagnganlan siyag ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay ka na ko ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Sa lunaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay ka na ko ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka na ko. Iya kong agitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kaya na ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubuga ug sungkot, gihatagan wa ko og kaisog. Magbalantay ka na ko ang Ginoo.
ako og lamesa sa akong atubangan. Samtang nagatanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo og lana. Nagawas kayo ng akong kupa. Magbalantay ka na ko, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pagkanako. Ang kayo lamang o kaluoy mao'y nagasunod ka na ko. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan, sa katuigan, magbalantay ka na ako, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pagkanako. Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw, pinaagi sa paghimo sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nagulang ug naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini, aron gikan sa duha kakaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan ug sa ingon makabot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya o gipasig-uli ngadto sa Dios. O sa ingon ni Ana, giwagtang niya ang pagdinumtanay. Busa, mianhi si Kristo o gisangyaw niya ang maayong balita sa kalinaw alang sa tanan kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan Hudiyo ug dili Hudiyo makaduol sa Amahan diha sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Namalik ang mga apostoles ug nakikita sila kang Jesus. Ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanlakaw. Tugod niini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo og jutay." Busa nanakay sila og usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghan mga tao ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tao sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pagabot sa dapit nga giadtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pagayo kanila. Kay sama man sila sa mga kernero nga walay magbalantay. Ug gitudluan niya sila og daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang magbalantay sa karnero, no, atong makuniktar sa usa ka pangulo, no, usa ka leader, no. Gihulagway sa Salmo, no, nga ang Ginoo maoy akong magbalantay, no. Wala nay magmakulang pakanako, no. Sa to pa, kung ang Ginoo di ay maghiya nato, no, kay siya may atong pangulo, sigurado ta nga mahidangat ta sa angay natong dangatan, no? Mumani ang pasalig nga itong gihatag sa itong kagalingon, no? Nga kung musunod ta niya, siya atong isipon na magbalantay. Ibisan tuudog ang Ginoo maayong magbalantay, nabiya po yung mga karnero nga supakiro, no? Di mo tuo, o dili mununot sa panon, no? Pero ang kinaiya sa maayong magbalantay, no, nga gihulagway sa mga pagbasa karon, maanindot kayo, no? Sa unang pagbasa, gihulagway nga ang maing magbalantay kanang makapatapok sa iyahang mga karnero. Muna nga, doon na tinuod mga magbalantay nga way pagpakabana sa ilang karnero. Pasagdan lang nga magkatibulaag. Sa ito pa, dili sila maayo nga pangulo. Tinuod magyud po na, no? Diha sa atong kasinatian, napoy mga pangulo nga ang ila na pong kaugalingon ang iuna-una, no? Dili ang kaayuhan sa iyang mga kaubanan o mga sakop, no? Una nga itong aninaw atong madungog ang saad sa Dios nga mupadala siya o magbalantay nga muhiusa sa katawhan sa Dios, no? Kantong magbalantay nga naghuna-huna sa iyang panon, no? Ang kinaiya di ay sa maing magbalantay, dili lang nga kamao siya mo buhat siyang trabahoon kung dili doon na siya kasing-kasing nga malumo nga muhuna-una sa kaayuhan sa iyahang katawhan, no? Upo niya nga itong nadungog sa ikaduhang pagbasa nga si Jesus ang katumanan sa saad sa karaang panahon, no? Sa saad nga Dios nga padadaan ko kamo og maing magbalantay nga muhiusa kaninyo tungod kay ang inyong mga magbalantay way pagpakabana, no? Ang katumanan nga makita nato ni Jesus mao nga diha siyang kamatayon sa krus, iyang gihiusa ang mga Hudiyo o dili Hudiyo, no? Unya gawas pa ni ana, iyang gipakita nato ang iyang kalumo sa kasing-kasing. Mi hiusa siya o nakiglambigit siya sa atong pag-antos, no?
Mianto siya sa krus, dili tungod sa iyang sala. Kundili, mianto siya sa bunga sa atong sala. No? Muna iyang pagpakigiusa nato, aron ta, mahiusa ngadto niya. Kunya, mahiusa ta ngadto sa amahan. No? So nga itong pagpakigiusa, tungod sa kalumo, dili lang sa atong isigkatao. No? Kundili nga ito usap sa Diyos, kay ang Diyos nagpakatao, nihiusa nato nga tao, aron ang tao mahiusa ngadto sa Diyos. No? Sa Ebanghelyo atong nadungog nga ang mga tinunan ni Jesus may balik ngadto niya. Sa miagi good o sa before ani, no? Sa Ebanghelyo, ang iyang mga tinunan iyang ipadala, binagurha, no? Karon ni report na sila, mission accomplished. Pero daghan kay mga tao ni dugok nila, timailhan nga ang mga tao nakakita sa kalumo sa Diyos diha sa buhat sa iyang mga misyonero. Nakita ni Jesus nga ang kalumo sa kasing-kasing napakita sa maong mga tinunan, sa maong mga misyonero ngadto sa katawhan. No? Resulta nga ang mga tao nidangop kanila. Si Jesus na usab ang may pakita sa iyang kalumo sa kasing-kasing, no? Pag-atiman niya sa iyang mga tinunan, iyang gipapahulay. No? Nakita niya nga, wa na gani panahon nga sa pagkaon ang iyang mga tinunan. Muya ang gidapit, mangadto ta sa dapit nga awa-aw, aron mo makapahulay. Sumuni ang attitude towards the mission. No? Gipadala ni Jesus ang iyang mga tinunan, gipabawna niya sa gahom, sa paghingilin sa yawa, sa pag-ayo sa mga masakiton, aron mapakita nila, iyang mga tinunan, ang kalumo sa kasing-kasing sa Diyos, no? Ang pagkamanggihuna-hunaon sa isig kaingon. O ang Diyos naghuna-huna nga kinahanglan sila og pahulay, aron sila malagsik og balik sa pagpadayon sa ilang misyon. No? Pero ang mga tao, ninunot nila. Kaya mga tao, doon na po'y panginahanglan ang uban dili makahulat. Si Jesus mismo ang mipakita sa iyang kalumo kaya siya naman ang miatiman sa daghan ng mga katawhan. Muni ang kinaiya sa usa ka magbalantay sa karnero. Maghuna-huna siya sa kaayuhan sa uban, dili sa iyang kaugalingon. Mutan-aw siya sa panginahanglan sa iyang panon, dili gani sa iyang kaugalingon. Atong makita no nga kun ang magbalante sa karnero kinaiya kun ang magbalante sa karnero usa ka pangulo ang maanindot day nga ka, kinaiya sa usa ka pangulo mao nga siya ka maong maminaw sa panginahanglan sa iyang katawhan no e kun ang pangulo gusto lang mutabi niya di maminaw unsa man niya pagkahibawon sa panginahanglan sa uban na maligya ra siya sa iyang kaugalingon. Una nga, kun pananglita, no, ang usa ka pangulo maminaw, makighugoy-hugoy sa iyang panon aron mahibaw-an niya unsaon nga iyang panon magkaiusa. Indot kayo ang atong dangatan, no. Kana kun lagi ang atong modelo sa pagkapangulo mao si Jesus, no. Naghantang dili nato mapasa lang sa mga elected officials ang pagkapangulo, no? Bisan diya sa itong katilingban, diya sa pamilya. Kinsa may pangulo sa pamilya. Supposedly, no? Tinuod patas ang managtiayon, pero huwag man na magpasabot nga puro sila haod, no? Puro sila pangulo. Doon na may gitawag na itong first among equals, no? Pupuni ang pagtahod nila ni San Pedro. Pareho sila mga apostoles apan siya ang naguna nila nga pareho patas no primus inter pares no supposedly no diha sa pamilya ang amahan o ang bana maoy pangulo no kamao siya mo atiman sa panginahanglan dili lang sa iyang asawa no kundi sa pamilya pero sa samang pagkaagi tungod kay patas sila ang asawa kamao usab muatiman sa panginahanglan sa bana. No? Kung pananglitan, no? Dunay usa nga magkuwang
sa iyang obligasyon, ibutang talang sa iyang tulubagon, iyang responsibilidad sa pag-atiman sa iyang kapikas. Unsa may mayong solusyon ni ana? Atong buwagon o atong ulion, atong pahinunduman sa iyang obligasyon, no? Muni nga kun ang atong sumbanan, no, ang maayong magbalantay, tingali dili ta maglisod og decide, no, unsa man di ang maayo natong buhato, no. Kito naman tay makita nga ehemplo ni Jesus, no. Pero kun ang ato lang kaugalingon ang atong patuyangan, no, ang pagtagbaw lang sa atong gusto, sayon ra kay nato ningon nga ato ning undangon. Morbito na nisod kag kontrata, nagpahimo kag building, nya may ingon nakakalit, undangon nato ni kay wa na ko ikabayad. Di din nato na paninglon, no? Muni ang hulagway sa divorce, no? Unsa maday ang hulagway sa managtiayon nga nagsinaaray sa usag-usa, unya sa panahon nga makalimot na sila silang katungdanan sa isig kausa, puna yun, laging undangon tani. Mangita taglain. Unsa may atong giguba? Unang nindot unta nga makapamalandong tano sa consequences sa atong mga saad. Itawag ta sa Dios aron dunay tay mahimo nga papel o buluhaton sa katilingban. Gihatagan ta niya og kaakuhan o gahom kay ato maning misyon sama sa mga apostoles. Gitugon ni Jesus sa mga apostoles, ay pagdagbaon, kay kung magdamog baon, wala mo magmisyon, magbakasyon ra mo. No? Kay ang inyo mang kaugalingon inyo, huna-hunaon kung magdala mo balon, no? Ay mo pagdagbaon, lain mo yung patimanan ninyo. Kung tinuod, no? Sa ilang kalumusa kasing-kasing, may atiman sila sa panginahanglan, sa mga masakiton, sa mga himalatyon. Giatiman sila ni Jesus, ipapahulay sila, giatagan sila kahigayunan nga mabalik ang ilang kusog kay sila gikapoy naman. No? Sa panahon sa kakapoy, di tapasagdan sa Dios kun lagi kita nibuhat sa atong buluhaton isip misyonero. Misyonero, isip amahan o inahan, isip bana o asawa, o isip anak. No? Doon natin tagsatag sa kakatungdanan, muni ang atong misyon. Ninutunta nga, sa pagbalik na to ni Jesus, mo reporta, mission accomplished. Atagan ta ni Jesus o higayunan na mabalik ang atong kaligon diha sa atong kakapoy. O di ta mag-uol kay ang Dios mo'y mauntiman sa atong panginahanglan. Sama nga miula sa siyang dugo aron kitang tanan magkahiusa nga ang Dios misaad sa iyang katawhan sa Israel nga iyang panad-an ug maayo nga magbalantay kay dihay panahon nga ang mga pangulo nagpasagad lamang nga ang iyang mga sumusunod magkatibulaag. Budangup ta sa atong maayo magbalantay aron unta kita ipahilayo sa mga dangers, no, sa mga balaod nga makapabungkag sa kaminyoon, makapabungkag sa pamilya o sa atong nasod. Naon pa unta. Manindog palihog o maguho nato ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, ianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nang himo ang tanan. Tugod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Ikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas,
gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug hilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Bumalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang giharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagaikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip mga bahin sa lawas ni Kristo, itawag kita sa paghigugmaay. Busa mo dangup kita ngadto sa Amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa atong kaugalingon ug alang sa kalibutan. Muingon kita, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakatkon sa tiningog nga pagpahimuhat sa ingon, makabot ang kalinaw, ang katingusbawan o ang hustisya. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila kansang kinabuhi na puno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo o makasinati sa kalinaw o sa kahupayan sa gugma ni Kristo. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon, nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuuhong na naguna kanato magantihan na sa pahulayng dayon didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, ang among mga pag-ampo karong adlawa, magpunting unta sa among kinabuhi ngana sa imong anak, sa Hesukristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo ni ining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dugog ug himaya, magdala unta og dugog ug dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon ug nga pagtagad adlaw-adlaw, kun dili usab ipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga may banhaw kang Jesus, maoy imong gasa kanamo, ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot, ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sana sa kaitas. Dagon ang nagani sa Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo, ng lawas o dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhat siya og paan. Ipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag ni ining adto sa iyang mga tinunan, ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan. O kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo umalik na ni. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang o mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diya sa gugma o ba ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, o sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, o ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw ang daigon, nagamo ikaw ang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
iluwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, huwag sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonan. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga kadawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako.
magampo kita. O Amahan nga manuluyon, kining mga misteryo, maghatag unta ka namo o bagong kadasig. Ingon man magdala unta ka namo o bagong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa kaminyoon o banay. Labing magkagagahom o manuluyong Dios, magmumugna sa tanan. Ibuhat mo ang tao aron mo ambit sa imong kalipay. Gigatsahan mo siya sa kaminyoon aron malig-on ang katilingban. Lalaki o babay, sulemneng saad sila nagbinayluay. Gihatag mo si Jose o Maria, San Luis o Santa Zeli Manten. Sumbanan o sumbunganan sa tanang managtiayon. Pinagi sa ilang pangaliya, dasiga ang tanang mga minyo o banay. Kaluiin taon ang katawang Pilipino nga midangop kanimo. Dakong hulga among giatubang, kay ang diborsyo buot ipahamtang. Batakang balaod wala gisunod, sagradong saad wala gitagad. Banay og nasud maangin, bata og balaod gipadaplin. Danagi ang mga magbabalaod, aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipahigayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Liguna ang panaghigugmaay sa mga managtiayon. Imuha nga ang ilang panaghiusa malipayon. Ulagway sa malungtarong kalipay, tali ni Kristo o sa iyang simbahan. Sa ngala ni Kristo among Ginoo. Amen. O Jesus, Maria o Jose, tabangi ninyo kami. San Luis o Santa Zele Martin, yampo ninyo kami. Manlingkod sa makadiot, huwag itong paminaon ang mga paibalo. Payong buntag sa tanan. Padayon kita sa paghimo o second collection alang sa repair and maintenance sa atong simbahan. Daghang salamat sa inyong pagkamanggihatagon. Mga pasalamat. Sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, His Excellency, Most Reverend Jose S. Palma, ang team of pastors, ang Parish Pastoral Council, ug ang Parish Finance Council, dinhi sa atong parokya sa Cathedral, nagpasalamat kaniyong tanan sa inyong makanunayong pagsuporta, ilabi na ngadto sa tanang mga benefactors, sponsors, ug ngadto usab sa atong mga volunteers ug liturgical ministers. Linain usab nga pasalamat ngadto nila ni Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. Calixto and Miguel Ayu and family, Mrs. Cynthia Cheney and Mr. Jack Rentuza, Mrs. Joanne Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Ma Mary Ann Cabigas, Mr. Teodolfo, Mrs. Rosalia Guido, Mrs. Rosita Ong, og Mr. Jerry Alcover. Sa atong flower sponsors, nga sila si Engineer Cyrus and Engineer Jessica Otadoy and family, og sa atong flower decorators, nga sila si Mr. Mike Pugoy og mga kaubanan. Pahibalo. Una, sa atong pagpadayon sa pagpadayag sa atong pagtuo og pagpangampanya batok sa divorce, yes to marriage and family, ang Archdiocese sa Sugbo magpahigayon og solemning procession og prayer rally karong umaabot Sabado, Hulyo 27, 2024. Ang assembly time mahitabo sa launa sa hapon adto sa rotunda sa Fuente Osminia paingon sa Cebu Provincial Capital. Magsugod ang prosesyon sa 3:00 sa hapon paingon ngadto sa Basilica Minore del Santo Niño. Aduna usay mga inputs og talks nga ipaambit sa 4:00 og hingpiton ang maong kalihukan pinaagi sa pagsaulog sa Santos nga misa sa 5:00 sa hapon. Gidapit kita nga musalmot niini alang sa dugang kasayuran, mabasa ang detalye diha sa atong bag-ong lungsuranon. Gikan sa team of pastors, kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Palihog panindog.
Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Thank you.